Paminawan ninyo. Basin makarelate mo. All-star cast ang artista. Aron buhion ang drama. Idol Dagol ug Inday Tanini. Sa mga gaslit sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Idol! Dagawa! Okay, Day. Inday Tanini. Unta di magluyain yung adlaw karon Dolanday. I hope you like yes, your lazy body is nothing to enjoy. Unta puno mo sa enerhiya. Karong adlaw. You full of energy. Energy. Itago na lang ko sa pangalang Juicy. Just call me Juicy. Dumulupyo sa syudad sa Digos. I'm living here in Digos City. Akong pangita Dolanday. Mo ang pagpamaligya og bingka. I have a business, Dolanday. Yes, you want to buy, beans? Binka. You like it? Huh? Mismo sa terminal sa Digos ko ting pamaligya sa akong bingka Dolanday. I have, a small, table here in a terminal, Digos Terminal, Dolanday. Usa ko ka byudang buhi Dolanday. I am, huge life. Ibiyaan ko samahan sa kong anak. Bata pa lang si Cheche. My former husband is left me when my kid Cheche is small. That's why he left me and turned right. Naginusara kong gibuhi akong anak ka si Cheche Dolanday. I am a single mom, Dolanday. Pinagi sa pagpamaligya og Binka. Yes, gibuhi correct. na ko siya. Correct, exactly.
laay gina kinabuhi Dulanday kung mag-inusara lang ka. If you're a single mom, Dulanday, is it a very of your life is boring? Di abtan jud kasi gayon nga mapanusan kasi mong bingka. You're selling your bingka, Dulanday, is like a bad smell. May na lang kay na si Eduardo. When I met Eduardo Dulanday, Eduardo is a very, I don't know. Siya na nagatimpla sa akong bingka. Correct. Yummy. Apan, usa ka panghitabo. O usa ka problema ni abot sa akong kinabuhi Dulanday. There's one time, Dulanday, there's a big problem to enter my life. Og dinhi na nagsugod kining gap nun sa akong kinabuhi. And it is the story of the struggle of my life. O ginini. And that's it. Nahitabo. What happened? Michael John, dili lagi ko bong. Chis, Dili mo. bahala yun. Nang mabuntis ko. Mabuntis lagi ko. Ilagyan mo naman kamasalig sa kuha. Dili ko makasaban nga ni ko mama. Bahala ko. Bata pa biya ka ayo to. Miss ko ila pa biya ko. Ano nang gapon ni mga mas cream na slayas niya po ba? Miss ko ila ko eh. Sa man, mahal ko ni mo lang. Kimahal. Wala ka. Ako iba. Bataan ba? Kabi lagi ni Wali uli. Ay, juga may uli natin bila ko ng buga niya ba? Maglang ito paggugubi para makabuhilo ka sa alagot. Ano na sir? Mo nang ubang mga tao dyan kasi nakita nila sa kwang. Sige na akong mukot. Bantay na juga lang bataan ka. Bantay na juga ka. Saan nanimaho mang ang to day? La! Abing ka. La! Ay, na! Ikaw ba? Sige na kang mukot-mukot ang habol. Tama ng binggalali? Iyaon na ako lang. Napagod na ka. Napagod na. Nag-convene ako ng terminal. Ano nga na, ipangkwan na. Lugan na ka dito lagi. Ikaw ba? Kagisi ang mga pagod diha. Kaya at least, wala lang kita naon, oh. Asa di Chichi, wag pa mamuli. Ay, abot na bata. Oy! Ako ba, naglagot na jugo, ana ba? Relax lang. Kung ikaw na, pagmintin na lang namugtok si mong na. Pag malipay-lipay po kapag may time. Unya, Sa magka. usaon man nabi. Usaon man nabi, naglagot pa jugo. Ha? Ikaw ba? Yung ganis sa pangasaban eh, buwan niya. Kali sa ganit. Ikaw na ito sila. Otro po drama ka, ha? Yan, ako patilawas ako na yung bingka. Nalabog ka. Ang habol diya nga pink online na nag-tsura, oh. Ikaw. Ayaw pa. Ay, kuniti kong hawak ko, eh. Agoy tagilok. Agoy. Dali sila. Ay, ano, pandamay na bustek pa ng bangko. Ayaw diya sa katring. Sa kanang mga kuan, kanang... Ay, bustek. Sige, gumagi na kay para makabayad ka, anak. Usap ni akong katriha, oy nga. Kawayan, ramagudigot. Kung paano yun, tara.
Masaway na. Wala, natingkay na, nalatingkay. Masaway na po tendensya ni pandayon ko na lang nini. Mao na. Ay, ako dari na. Dali pa. Ikaw ba? Eh, di ko naman magtang galit na diri sa mga tao. Kabalo ba yan ka ng mga silingan diri nga dagang kayo simusa. Ay, otso. Otso. Ay, sa mga gihit. Naabot na. Anong karon ka lang? Buntis ko, ma. Ay, wagi ni po din. Destroy. Osa! Buntis ko, ma. Mauna! Dali kulinato lang ko lang imuwan. Ano na naman yung kwil yun eh? Ano na naman yung... Dali. Mauna mo na eh. Muna sa putalan mo, hindi ka blaang. Dali. Ay, ikaw! Sa'yo pangalan mo. Oh, Nani mong ibuntis ang anak? May, nay, nang tingog, may. Masarap sa'yo sa inay. Ha? Sa inay? Ha? Mo na laban-laban ka ng lakihan, ha? Basta pa ganyan kay ka? Susod na mo ang mga inanang butang? Ha? Gak, sa pangalan mo! Michael John. Kuya, kaya mo buhay ng akong anak? Nana kay ka buhay? Relax lang. Otro sa ka, hilang dalo. Otro sa ka. Manikamot ko ti para sa mua ni Chi. Muli kamot? Asa magagtrabaho? Trabaho mo ko sa construction din. Amigo man ako ng among architect. Si Architect Leandro. Dapat ka mali kamot na kayo. Saan na lang yung anak? Ha? Ma. Bata, pagani mo. Susiyaw na kami na anak. Ay, sinyoyo mo ba? Okay na pala sa kuha nga. Yun ang buhay. Pero biya! Relax Otro sa ka. Relax na gina. Lo, pag puyo na lang. Otro po na makalaw. Otro po na maka. Ulam sa kanin. Eh, magkuhan pa niya. Listen ka na tayo pala yung mga motor niya. O niya, saan mo na Tigom-tigom nung kuti para sa pag... Natural, Jo. Magtigom-tigom ka kay. Alam nga lang, ako may magtigom. Kung sanay pa, siniswerte ka. Oy! Ay, naunsa ko dahil nila tawan eh. Hindi lang yung ginapangandaman na. Kaya pati ko si Karya ng anak. Na! Ako sa may akong bayad sa ospital, kanina akong bingka. Bantay, mauna. Kapalami, ako ganito rin ka. Kawanta ko aning. Wilang talagoy. Kagwatan lang paling ato. Hayang pa kayo ng bunot. Bingka. Kasing nabisa. Relax lang ko dyan. Pero dala, otro ko pa. Wala naman kasarang na ha. Pangod naman dito. Ay, marabayon na ko. Tulog kaming ka akong gikaon, day. Saan may ano mo? Day, bili na lang ako na kong bayad rin. Ya. Ay, gigaan naman siya. Na, wala mo gitagan. Patay na diyan lang. Ay ko kwan na lang. Akong anak. Ayun na naman naman siya mabuhat. Wala naman na. Bata pa kayo na si Chick. So na mo, dagandagan pa na diyo, panay short. Karon nalibata siyang tiyan. Ba't kahagin pa di siya laganan ng gahim kay kong ulogot? Importante lang, himsaw kang bata. Kasi kumaloban na yung mga barkada diha.
Ayaw na lang na ko. Sao na kayo nung pa dyan ko ng titibata pa kayo. Kanta-kanta pa siya. Halina baga bata. Kasi batuan. Makisaya at iba pa. Parang laro ang magbilang sa dalawa tatlo. Pagkisig sa umaga, magmasibas. Oy, Yes. Pila ka bingkay mo, Yes. Kuhaan dyan. Siguro dyan, bingka mga... Alam, isa ka doon sinalo, kaya hatag na ko dito. Hatag ko lo. Hatag na ko sa kantik. Sige, tayo sa kadusina diya. Kelo. Yun na ba? Anong ginawa ni mga... Kaya si Madam. Asa ba, magkapila-pil ka? Relax. Madam Josie. Nasi sa Madam Josie. Adjep, Bolivar! Ano ba? Ayaw pangawayan na itong mga customer kay makuha na rin na. Ikaw ba? Wakoy lapat! Nanapod na. Padalos-dalos ka na nag-text dito. Border daw, si Lilor, border, magbing ka kaya nang dalon dito sa mga migo niya nga papayugang. Si Sisa o si Lilor, border daw bingka. Ay, palatin na dito. Sige na, tama. Huwag siya mabuhat. Ma, mga napagumagay! Agay! Kanya, bukol ka? Ma! Pauna mo na kung gigot si Bunga. Ma, mga anak na ma! Lo! Lo! Mga anak na si Titi, lo! Kaya na, sa magkuhan, bulag yun. Nadali na sa hospital, lo! Ay, Michael Chan, saban doon yan. Hindi ako makapaingon ka lagi. Dok, Dok, kumusta man ang akong apo, Dok? Anak, Dok. Bitaw, Dok, kumusta, Dok? Pagkapugi na rin mo, Dok, mura makigsismoke o na. Tayo pala bumbag, no? Dok, Sigben, kumusta, Dok? O siya may doktora na ka. Nakikit pa man ng kalabasa niya. Dok, Sigben. Hindi ko labasa ni Kwari, karot na lang. Dok, kumusta nga kuyab, Dok? Okay ang mga uyab dong. Based on my medical expertise, normal ang imong ang bata o ang imong uyab. Salamat. Ang di normal rin kanilang imong usam ni. Usam may imong problema ba na kuwang ka kanang nakaisakit. Nakaisakit na daw Ayaw si Bogot Laki, ma. Dok, inaligid ka kung laog, Dok. Hindi mo smile mo, amag yun eh. Abi na ko magnagoy sa tweet ka. Basta kayo, moro talong. Salamat ka lang, boleh ako. Ang inyong bill, bayarin na ni Benny. Salamat, Dok. Salamat, Dok. Buhay ka. Che? Asong bata? Uy, akong apo. Asa man akong apo? Asong bata? Ma'am. Lagay niyo bata, ma'am. Sa taas ng binti, si Mamay, kapoy na agap. Ay, tanaw ba? Pagkakit sa bibigay na to. Wa man nilaliwat. Puti lagi ni bataan ni wa man nilaliwat ninyo. Ginaway pa niyo, tural pa pong lagong. Basta! Patarong ha! Hindi kami nanin lang akong anak ko. Ibatawad ni mo. Ay, kung pala na ha? Ilan ba? Ay, kung pala. Inanan ako, yung parang masakit-sakita na kami kasi anak ha. Ay, yaw-yaw eh. Ay, akong apo. Kakiyot akong apo. Kakiyot akong apo. Anak, ma, ikaw sa bayad sa ospital ha. Ha? Mau
lagi na akong ingon lagi mo. Lagi na akong Ayun, ingon nagreklamo lagi. ka. Ikaw ba? Para mo sa po mo. Reklamo mo ka. Halit sa Kadali bita. lang. Kadali lang. Kuha na ko din sa ilalong sa kumbra. Rao. Dungagi po na diha. Dungagi po. Na makakaitrabaho kayo magkailan dyan. Ano ka, advance mo ko kay architect. Anay, 500 idugang. Ha? Bakit? Usara ka. Ako pasapota, be. Ako pasapota, be. Pero okay ra. Ako rin bahala na kay akong... Kagwapas akong apo. Kagwapas akong apo. Pwede yung liwata. Hilam niya, lo. Ito mo sa bata. Ayaw ka golak eh. Nakoy kwanrela. Asa? Nakoy halit sa gamang dira. Oh, ma'am, uli mo dito, ha? Muli ang dami sa mga Kanya, sa... manguliday mo dito di ay. Manguliday mo. Muli mi sa mga sa Don Marcelino ti. Gusto mo tanaw kung magpapas bata, diba? Uy, tama ba ako na dungog? May mo tanong inyong mamagpapa. Kaya may magpanganak ng akong anak. Wala man lang ni Duaw. Di, wala Ah, sigaw niya, Moy. Gusto mo kung pamiliti ti, kung mababa pa sila, magtuko kami na lang mato dito. problema ko pala ko lang pamilya nila. Di na sila mangita dito. Relax lang, good lang, ikaw ba? Hindi, pwede ko masabat. Ma, wala mo gyapon ko mahimo, oy. Sabi may mo. Ako nagpay sa ospital. Sige na, subtin na lang, bisag tulog adlaw lang. Tulog ka adlaw ha. Tukot ko. Tulog ka adlaw. Di ka na ibalik ni mong bata. Ikaw may tulad paminda. Ikaw akong istorya. Dili ka ni mo na ibalik ng akong apo ka ng tulog adlaw. I-blatter ta ka. Sabat ka. Pag dili mo balik ng tulog adlaw, automatic blatter. Ibutang natin mong alimbatakan. Sabat ka. Lagi ti, pablatter ko rin mo. Usa kong isorte. Pag dili mabot ang tulog pag malapas ang tulog adlaw, usa kong ingon. Pablatter ti. Very good, very good. Isa pa, pag dili ka maabot ang tulog adlaw, usa akong giingon. Pablatter ti. Kana. Very, very, very good. Ay, Curtis! Ano lang ano nga magiging ulit. Mo na kung giingon mo, doon ako giingon pa. Eh, bablatter ko giling mataan eh. May lang rin kaso lang ko nga kidnapping ba? Balikan siya ko, pag-andi ko. Asa naman bata? Asa naman bata la? Tagay na kong chance na dito. Gusto mo kasi nagagisi niya? Relax lang ko. Ayun, relax lang. Gumabot ka lang dito. Relax. Relax na ako. Nanami. Ayokong apo. Thanks. Okay lang sa kwap. Na gabinan mi Dong, bahalang din mo na iuli na akong anak. Basta kayo ka lang apo sa iuli na dyan eh. Bahalang din na natin yung anak ng akong anak. Bebe. Hindi ko rin na. Di ba na ako magtarong dito, apo? Hindi naman nagatas dito. Pamahin naman dito. Dala na akong anak dito. Dala naman dito. Sa tinuod lang, Dulanday. Nagmalipayon ako.
sakit man nga sa iyong nabuntisan ng akong anak. Apan nalipay ra sab ko nga nanakoy apo karon. Higid ang kalipay sa usa ka lula, no? Padayon nga po ko pagpaninda og bingka. Hindi sa terminal sa Digos. Muna mas na-inspired ko karon. Labi na kay nanakoy apo. Dolanday, salamat kay sa gayon. Sa paghatag og kinabuhi ning akong suwat. Hangtod sa sunod. From Digos. Juicy. Meron ba siya karon? Wala, sir. Wala na sir. Pag-ilang sa tabo. Wala na Ako na may boto no. Live na ha. Yes, sabi na. Ano mo? Yun, kung maapsal karon ba? Oh, wala lang siya. Alam mo na tayo.